Namatay gyud ang 2 anyos nga batang lalaki nga nagpositibo sa COVID-19 dito sa Buena Vista, Bohol. Niadtong Lunes sa gabi, gi-admit ang bata sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital sa Tagbilaran City, Bohol, gumikan sa hilanat. Apan wa gyud makasugakon ang bata o gibawian gyud kini sa iyang kinabuhi karong adlaw. Ang bata natakdan pinaagi sa community transmission kay wa man kini travel history. Matud ni Buena Vista Mayor Dave Dualio, naka-lockdown karon ang sitio Nangka sa barangay Puting Bato. Di nagpuyo ang bata o ang iyang pamilya alang sa gipahigyon nga contact tracing. Ang bata mo ikadahang COVID-19 case sa ilang lungsod, labing bata nga pasyente sa Bohol. Ang kitibukan ang Bohol adunay 131 ka mga confirmed cases, 26 ang active cases, 99 ang recoveries o 7 ang namatay.